Unsa mang alutay mong ganahan anidong? Kanang magamahay o kanang malipay? Iba't ibang uri ng barbero. Kanang alot? Na ako'y picture na hare. Kini. Masubay ni mo na eh. Kuha kayo na ako na. Kuha kayo. Mura na kag Korean superstar. Beautiful life. Unsa man nga Korean? Si Ung Bak. No, kung tao na. Oh. Unsa man eh? Ay dili boss. Mo man imong gipakitang picture. Mo man ang baruga oh. Ay. Nanong gwapo mo ganing sa picture oh. Di karya kong alot, bati ma. Matay dong barbero raman jud ko dong. Di man ko tigrituke. Ug mao na imong nawong, mao na jud na. Di man ako na mausob. Unsa alutay mo dong? Simple ra ko boss kanang undercute. Murag ikaw cute. Unsa boss? Cute? Dili. Undercut na siya gwapo. Sige fire boss. Sige na. Sige boss. Ganahan ka mo sa or ganahan ka ambulansya? Ay, sorry kayo boss. Wala ko kabantay ni boss. Sorry kayo. Oh, lagi boss. Tarong kay buto ng itog ni mo raw. Boss, palot ko boss. Pacquiao sa pinakamalaki niyang laban. Hindi sa box. Hanggang ka ni baga presidente si Pacquiao no? O lagi boss, kadalagan nun lagi na si Pacquiao kan presidente boss. Ako po gani, kadalagan nun na po kanin kasakit. Mo talaga po rin si Isko pagka presidente no? Ay, sorry. Talumpati pa lang kanina, matalim na ang mga salitang binitiwan ni Mayor Cruz sa mga bagong miyembro ng Aksyon Demokratiko na Si Lini Robredo, mula ko na pagkakapitan. Ayaw si Marcos, pabalikon ng parlaga pagka-presidente. Sari naman ang razor boss. Ako na may tiwas alot sa akong kagalingon. Nakaw na lang dito sa atubangan sa TV boss para di ka madisturbo. Isura na kasi panahon ro no? Grabe na kay mga panghitabo. Mo lagi boss. Tapos, kanang sapatos, ihatag ugma, gamiton ng kusina. Tapos, kanang sapatos, ihatag ugma, gamiton ng kusina. Di pa dong ang gihalay gahapon, gisulo dito sa kortina, gigamang nilungag. Ug ikaw ato dong, asa man kapapilion sa pinarito? Sakto ba kaya akong pandunga? O dagan rabag at tuloy akong dalunggan? Ayaw.
Tarungan mo. Mura majuk si Pideng. Di boss. Lektak ka bes. Lah. Lah. What's up mga marang? So karon mag-shoutout ta diri sa YouTube. So shoutout ta. Shout out ta diri. So Daphne Asuncion, Jenny D. Sirani. Juan Susobrado. Jonalyn Asis, Lady Ingrid Marchin. Joy Dika. Prince Court Vlog, Momoy Official, Boy Nitoy Vlogs. So more dito tanan guys, daw salamat sa inyong suporta. I-click mo sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos diri sa imong YouTube. So kung ganahan mo magpa-shoutout, mo pili mig follow kabok dire. So pag unanay lang mo. Sige, First come, first serve. first come first serve. Pulo-pulo lang. Huwag na mo kapin, unsi na nakabok. Og na just one ang tunga. Sige. Oh. Follow sad mo dito sa mga among Facebook o TikTok. Follow akong account. Kasi wala namin upload sa TikTok. Wa ko TikTok upload. Dire na naman, #Mamarang. Secure TV, your greatest weapon against race. Peace out!